Hello guys, may adlaw kaninyo maing pagtan-aw ninyo diha. Nag-repair tuod mi og kuan kanang kubo-kubo sa among piskids para nami masilungan kung adto mi sa laod kay kung walay masilungan lisod mao na kung adto pod mi mag-repair sa laod lisod. Amo sa ning gidala diri sa Baybayon, Daplin para dili mi maglisod pag-repair ani guys. So kauban ako mga kuan asosasyon members sa amoa nagtagbo mi guys para kini mahuman tungod kay para mahuman na o kaloy sa Ginoo hapit na pud ni mahuman o pagkahuman ani sorbe na pud mi sa mga payaw nga gihatag sa kumpanya para magamit sa asosasyon, mahimuan og mga balay-balay sa silungan sa isda ang mga membro adto na pud sila managat adto na mamingwit. So nindot kayo ni guys basta kay dili lang maigo sa kusog nga hangin, dili mawala kay kung mawala awa na gyud. Na inabilin gamay na lang. Maayong pagtanaw sa inyo guys. God bless you all. Salamat.